learner reference number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata o kinder, apan iyang edad, tukma para sa grade 1. Mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20, Series of 2018, na kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration. Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon o mahimo lang kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code ug link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan,
adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa Kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa Kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga Kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong tigala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyong online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1. Para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022. Para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok, naamoy makita nga violet na lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong, kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll.
Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose nga word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana. Ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa kinababwan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibo kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang po o kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak,
ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana, mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa ato dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana, religion. Unsa man ang relihiyon nga inyuhang ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada
kung asa mo nga syudad sa Subo o city o munisipalidad nasakop. Diri lang itamla o ientrada sa blank. Sunod nga pangutana mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Subo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number. Kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot, ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos, aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder.
Kung none, ituplok lang ang none. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2021, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o i-type sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o i-type sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o i-type lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na kong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata.
Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtubot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyuhang bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Punta nga nakuha na ninyo. Daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad. Sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle.
Ani ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ani anasad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Nganuman, tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 series of 2016 ug sa DO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1?
Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa GO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code ug link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa kinder ug sa grade 1.
Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Aniha na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyuhang online registration. Video pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1 para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022 para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok na amoy makita nga violet na lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose nga word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo
sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana. Ang PSA Birth Certificate Number. Ang PSA Birth Certificate Number anaa sa kinababwan sa inyong tuo makita ang PSA Birth Certificate Number. Ug mao kana ang inyong itangla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibog kung asa pangitaon ang PSA Birth Certificate Number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, Learner Reference Number. Ang Learner Reference Number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang Learner Reference Number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan.
Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana. Belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana. Mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa ato dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana. Religion. Unsa man ang relihiyon nga inyong ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? Iintrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. Iintrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad nasako. Diri lang itamla o iintrada sa blank. Sunod nga pangutana mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic
6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos, aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini.
Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2021, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o itype sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o itype sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o itype lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na kong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling,
o blended learning, kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtubot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo mooyon sa maong pagtubot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May bala na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyuhang bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO. Naa sa top right portion sa maong form ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Nga nakuha na ninyo, daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad, sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year
2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Manuman. Tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 series of 2016 ug sa DO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon
para sa early registration. Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon o mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa Kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa Kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga Kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong tigala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Aniha na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang
akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type-in sa mga detalye para sa inyuhang online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan, ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1 para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022 para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok na amoy makita nga violet na lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose nga word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa kinababuan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibog kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number,
ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. O karon pilian na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. O karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak
kauban ba sa usa ka indigenous peoples? Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo? Kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana, mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa ato dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana, religion. Unsa man ang relihiyon nga inyuhang ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad nasako. Dili lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name.
Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number. Kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot, ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos, aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2020-21, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla
lang o i-type sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o i-type sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyuhang report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o i-type lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na akong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtubot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge
and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtubot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyuhang bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kaniusab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Punta nga nakuha na ninyo. Daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad. Sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado
nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag, dili siya makasulod sa kinder. Nganuman, tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa GO number 47 series of 2016 ug sa GO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school o kahibalo na mubasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili, tungod kini sa klarong nakatamla sa GO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon: PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon o
ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong isbuton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong tigala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyong online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada
sa Lapangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1 para kini sa umaabot na school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022 para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok na amoy makita nga violet nga lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong kay aduna mo'y makita nga violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose nga word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa kinababuan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibo kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka
kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang
Number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana. Mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa atong dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana. Religion. Unsa man ang relihiyon nga inyong ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay na sak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad na sako. Dire lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana, mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya na sakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number. Kay maura kini ang
maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos, aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2021, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o i-type sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o i-type sa blank ang school ID number. Ang school ID number, makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address.
Itamla o itype lang sa blank ang kumpletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na akong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtugot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab,
May balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyuhang bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School Early Registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Unta nga nakuha na ninyo, daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad, sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot na school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot
nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag, dili siya makasulod sa kinder. Nganuman, tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 Series of 2016 ug sa DO number 20 Series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 Series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon: PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini? Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang drop box registration.
Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong is-button mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong tigala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyong online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1. Para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022.
ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022 para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok na amoy makita nga violet nga lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong, kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose na word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA Birth Certificate Number. Ang PSA Birth Certificate Number anaa sa kinababuan sa inyong tuo makita ang PSA Birth Certificate Number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibo kung asa pangitaon ang PSA Birth Certificate Number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak
adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. O karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. O karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimura ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana, mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages na atong perming madunggan diri sa ato.
dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata, mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata, mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata, mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana, religion. Unsa man ang relihiyon nga inyuhang sakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay na sak? Itamla o i-type lang ang inyong hubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad na sako. Dire lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana, mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya na sakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyuhang tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod na pangutana, mother's maiden name. But pasabot ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab,
mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2021, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o i-type sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o i-type sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o i-type lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo
nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na akong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtugot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyong bata para sa early registration kung
Ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Punta nga nakuha na ninyo. Daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad. Sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018.
Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Nganuman. Tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 series of 2016 ug sa DO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon o mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang drop box registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link
para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahumanan ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa Kinder ug sa Grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa Kinder ug sa Grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga Kinder o Grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Aniha na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyuhang online registration. Video pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1. Para kini sa umaabot na school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022. Para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok, naamoy makita nga violet nga lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box.
Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong, kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose na word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa kinababwan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itangla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibog kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number, ipakita na po sa sunod na parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang po og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod na pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable.
unsa man ang kining extension name. Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, ug uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimo ra gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. O karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. O karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana, mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan dire sa aton dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana,
religion. Unsa man ang relihiyon nga inyuhang ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad na sakop. Dire lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana, mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyuhang tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin
gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagmiaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagmiaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2020-21, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o itype sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o itype sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o itype lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga
homeschooling lang, ituplok ang kahon, ug katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na kong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtubot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyong mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyong bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta
nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mupiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Unta nga nakuha na ninyo, daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad. Sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o galagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Manuman. Tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 series of 2016 ug sa DO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa,
mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata og kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1. Mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo-access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox
sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa drop box, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa drop box sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga drop box. Mao kini ang drop box sa kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa drop box, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong tigala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyong online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1. Para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022. Para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok, naamoy makita nga violet na lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab,
May balaan ninyong natuplok ninyo og tarong, kay aduna mo'y makita nga violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose na word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa kinababuan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibo kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug
pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 ka tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana, belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana, mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan dire sa ato dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana, religion. Unsa man ang relihiyon nga inyong ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay?
ientrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay na sak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. Ientrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad na sakop. Dili lang itamla o ientrada sa blank. Sunod nga pangutana, mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya na sakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod nga pangutana, mother's maiden name. But pasabot, ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos, aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose.
ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod. Ituplok sa pag-usab ang arrow down key, o aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pagniaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2021, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o i-type sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o i-type sa blank ang school ID number. Ang school ID number, makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o i-type lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na akong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan
base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV, radio-based instructions, ug homeschooling, ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtubot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyong mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyong bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO naa sa top right portion sa maong form. Ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Punta nga nakuha na ninyo. Daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad
nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad, sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot na school year 2021 hangtod 2022. 2. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot na kinder o grade 1 na mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Nganuman, tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 Series of 2016 ug sa DO number 20 Series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools.
ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata o kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2,
ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers. Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Aniha na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type-in sa mga detalye para sa inyuhang online registration. Video, pasok! Maayong adlaw mga ginikanan, ania na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1 para kini sa umaabot na school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022 para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok na amoy makita nga violet nga lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong kay aduna mo'y makita na violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose na word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian.
Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA Birth Certificate Number. Ang PSA Birth Certificate Number anaa sa kinababwan sa inyong tuo makita ang PSA Birth Certificate Number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibo kung asa pangitaon ang PSA Birth Certificate Number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang po o kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana,
Age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana. Gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female. Sunod nga pangutana. Belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana. Mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa atong dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana. Religion. Unsa man ang relihiyon nga inyong ginasakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad nasako. Dire lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana,
mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Subo. Itubag o itamla o itype ang inyuhang tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Sunod nga parte sa early registration form, mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o itype lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod na pangutana, mother's maiden name. But pasabot, ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o itype lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o itype sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form, mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga pangutana, nagapangayo kini kung unsa nga grado ang nakumpleto na sa pagmiaging tuig o school year sa inyong anak. Kung daycare, ituplok lang ang daycare. Kung kinder, ituplok lang ang kinder. Kung non, ituplok lang ang non. Sunod nga pangutana, last school year completed. Sa pag-usab, aduna mo'y makita nga kahon, nga adunay choose nga pulong sa sulod.
ituplok sa pag-usab ang arrow down key ug aduna mo'y upat ka pilianan. Kung ang inyong anak nakatapos pag niaging tuig 2017 hangtod 2018, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa 2018 hangtod 2019, ituplok lang kini. Kung ang inyong anak nakatapos sa pagniaging tuig 2019 hangtod 2020, ituplok lang kini. Ug sa katapusan, kung ang inyong anak motapos pa lang sa school year 2020 to 2020-21, ituplok lang kini. Sunod nga pangutana, school name. Itamla lang o itype sa blank ang kompletong pangalan kung asa gikan ang bata. Sunod nga pangutana, school address. Sunod nga pangutana, school ID. Itamla lang o itype sa blank ang school ID number. Ang school ID number makita kini ninyo sa inyong report card. Sunod nga pangutana, school address. Itamla o itype lang sa blank ang kompletong address sa pagmiaging eskwelahan sa inyong bata. Ang katapusang parte sa atong early registration form mao ang preferred distance learning modalities. Sa kani nga bahagi, pwede ka mong motuplok og usa, duha, or more than 2 ka mga kahon kung asa lang ang moaplikar kaninyo. Una, kung mas uyon ba kamo sa modular or printed modules, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo nga mag-modular digital, ituplok lang ang maong kahon. Kung uyon kamo sa online, ituplok ang maong kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata pamaagi sa educational TV, ituplok lang ang kahon. Kung uyon kamo nga magkat-on ang inyong bata base sa radio-based instructions, ituplok lang ang kahon. O kung muuyon kamo nga mag-homeschooling lang, ituplok ang kahon. O katapusan, kung uyon kamo nga blended, ang buot pasabot sa blended, gisagol ang mga modalidad sa pagtudlok. O ituplok lang ang kahon. Apan, gusto lang na akong iklaro, ang Labangon Elementary School makahatag lamang sa modular printed o modular digital. Kini tungod kadaghanan gayud sa atong mga kabataan base sa karong tuig 2020 hangtod 2021 nga school year, ang printed lamang ug ang digital ang makaya sa mga ginikanan sa pagkuha sa pagkat-on sa mga bata. Apan mga higala kong ginikanan, kung muuyon mo para sa supplementary learning sa mga bata ninyo, mahimo gihapon ninyong pilian ang online, educational TV,
radio-based instructions ug homeschooling ug ang blended learning. Akong pagausbon, ang main nga pamaagi sa pagkat-on diri sa Labangon Elementary School mao ang modular printed ug modular digital. Ang online, educational TV, radio-based instructions, homeschooling ug blended learning kay supplementary lang kini. Sa katapusang bahin sa maong early registration form, mao ang pagtugot ninyo nga inyong ihatag diri kanamo ang mga impormasyon sa inyong bata. Akong pagabasahon, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education or DepEd to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System or LIS. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012. Kung kamo muuyon sa maong pagtugot, ituplok lang ang lingin tupad sa yes. Sa pag-usab, may balaan ninyong sakto ang inyong pagtuplok kung aduna mo'y makita nga violet nga lingin sulod sa dako nga lingin. Kung kamo nakatamla na o kumpleto sa inyuhang mga kinahanglang detalye niining early registration form, mahimo na dayon ninyong ituplok ang kahon nga adunay submit. May balaan na po dinyo nga nakasulod o narehistro na gayod ang inyuhang bata para sa early registration kung ania ang inyong makita sa inyong screen. Daghang salamat mga ginikanan ug nang hinaot ko nga nakatabang kini para sa paggiya sa inyong pagtubag sa Labangon Elementary School early registration for Kinder and Grade 1 para sa school year 2021 to 2022. Kani usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Hello mga ginikanan! Hinaot unta nga ang video instructions kabahin sa pag-entrada sa online registration nakuha ra ninyo. Sa dili usa ko mubiya, ipakita usa na ko ninyo ang PSA registration number ninyo o ang NSO registration number. Mao kini ang sample sa Certificate of Live Birth o NSO. Naa sa top right portion sa maong form ninyo makita ang Local Service Registry Number. Mao kini. Nga nakuha na ninyo, daghang salamat mga ginikanan sa inyong oras. Kini sa pag-usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Sulong edukalidad, sulong Labangon Elementary. Maayong adlaw Labangon Elementary School. Ania na sad inyong higala o alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag kaninyo og giya ug unsaon nato pag early registration para sa kinder ug sa grade 1. Palihog lang unya ako og tan-aw sa akong sunod nga mga videos
para sa giya kaninyo sa kinahanglanon para sa early registration ug mga pamaagi niini. Maayong adlaw mga ginikanan. Ani anasad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Magpahigayon karon ang Labangon Elementary School Early Registration Video Instruction para kini sa school year 2021 hangtod sa 2022. Ang tumong niini mao ang makapag-aral ay karapatan mo. Magpalasta. Kanusa ang early registration. Kini magsugod gikan sa Marso 26, 2021 hangtod sa Abril 30, 2021. Unsa man ang tumong niini? Kini ginabuhat para masigurado nga makaeskwela ang mga bata nga anaa sa edad. Hilabi na sa mga out-of-school youth. Ang gisakupan ni ining early registration, mao lamang ang mga kinder o grade 1. Unsa man ang tumong niini? Ginabuhat sab kini aron sa pagpasayod kung pila ang posibleng mga tinun-an sa kinder o grade 1 para sa umaabot nga school year 2021 hangtod 2022. O makapangandam ang mga magtutudlo sa mga umaabot nga kinder o grade 1 nga mga tinun-an. Kinsa ang dapat magpalista? Ang unang magpalista mao ang para sa kinder. Kini ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos gikan sa June 1 hangtod sa October 31, 2021. Kini nagabase sa DepEd Order number 47 Series of 2016 and DepEd Order number 20 Series of 2018. Kung gipanganak sa Nobyembre 1 pataas ang bata, mahimo na ba siyang makatungtong sa kinder? Ang tubag. Dili siya makasulod sa kinder. Nganuman, tungod kini kay istrikto ang pagpasunod nato sa cut-off age policy na nakatamla sa DO number 47 series of 2016 ug sa DO number 20 series of 2018. Kung nakahuman og prep ang bata sa private school ug kahibalo na mobasa, mahimo na ba siyang makasulod sa grade 1 karong umaabot nga school year 2021 hangtod 2022? Oo, mahimo na. Kana kung nakalampos ang bata sa kinder sa private school ug adunay LRN o kining gitawag nga Learner Reference Number ang bata. Ang ikaduhang dapat magpalista mao ang para sa grade 1. Ang mga bata nga nakalampos og kinder sa mga DepEd accredited schools. Ug ang mga kinder pupils sa karong tuig school year 2020 hangtod 2021 nga nakalampos sa mga DepEd accredited schools. Kung wala nakalampos ang bata o kinder apan iyang edad tukma para sa grade 1, mahimo na ba siyang maka-enroll sa grade 1? Dili. Tungod kini sa klarong nakatamla sa DO number 20 series of 2018 nga kinahanglan nakalampos ang bata sa kinder
ug aduna na kini LRN o Learner Reference Number. Alang o para sa grade 2 to grade 6, dili na kinahanglan magpalista sa early registration. Kay considered na sila as pre-registered. Unsa man ang kinahanglanon para sa early registration? Mao kini ang inyong pilian o mahimo lang ninyong dalon sa bisang usa sa mga pilianan nga mahisgutan nato. Photocopy lamang sa mga musunod ang kinahanglanon. PSA, NSO, Local Civil Registrar, Baptismal Certificate, o Barangay Certificate. Usbon ko, photocopy lamang ang among pangayoon ug mahimo la kamong mopili sa bisan unsa sa mga nakatamla nga kinahanglanon para sa early registration. Unsaon man pag-enroll o unsaon man ang early registration, unsa may pamaagi niini. Aduna kitay duha ka pamaagi. Ang usang pamaagi mao ang gitawag natong online early registration. Ang ikaduha mao ang Dropbox registration. Atong sution kung unsa man ni ang online early registration. Ang online early registration nagkinahanglan nga mo access kamo o mosulod sa nakatamla nga link nga naa karon sa screen. Mahimo sab nga inyong iscan sa inyong mga Android phone or iOS phone ang maong QR code para kamo makasulod sa early registration online form. Tagaan kamo og 5 ka segundo para mag-screenshot sa maong QR code o link para sa online early registration. Ang sunod natong isguton mao ang Dropbox registration. Ang Dropbox registration, una, kinahanglan mo bisita o moduaw kamo sa atong eskwelahan sa Labangon Elementary School. Pangayoon lamang kaninyo ang maong form gikan sa gwardya. I-fill up ang maong form o i-drop kini sa Dropbox sulod sa eskwelahan. Mao kini ang dagway sa maong form na inyong pangayoon sa gwardya. Mahuman na ninyo ni og fill up, pangayo lang mo og instructions kung asa padulong ang school gym. Sulod sa school gym, aduna mo'y makita nga mga kahon. Apan, adunay pahinumdum lamang. Sa dili pa ninyo i-drop sa Dropbox, isulod sa usa ka long white folder ang mga mosunod. Number 1, ang inyong gi-fill up nga early registration form. Ug number 2, ang mga dokumento nga kinahanglanon para sa early registration. Ug ihulog kini sa Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Susama sa akong gingon, sulod sa school gym ninyo, makita ang maong mga Dropbox. Mao kini ang Dropbox sa kinder ug sa grade 1. Kung kamo maglisod o naglisod sa pagpangita sa maong mga kahon para sa Dropbox, ayaw lang mo og panuko o kaikog og pangayo og tabang sa atong mga kinder o grade 1 teachers.
Daghang salamat ug hinaot unta nga nasayra na ninyo ang mga pamaagi nato para sa early registration. Kini usab ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Bye-bye! Hello mga ginikanan! Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Nang hinaot ko nga unta, nakuha ninyo ang akong video instructions kabahin sa requirements ug sa mga pamaagi sa early registration. Ang sunod nga video nga akong ipakita kaninyo mao ang pamaagi sa pag-entrada o type in sa mga detalye para sa inyong online registration. Video pasok! Maayong adlaw mga ginikanan. Anian na sad ang inyong higala ug alagad nga si Teacher Michelle. Ania ako karon para maghatag og demonstrasyon sa pag-entrada sa Labangon Elementary School Early Registration Form for Kinder and Grade 1. Para kini sa umaabot nga school year 2021 to 2022. Ang unang parte sa maong early registration form mao ang naa sa letter A, grade level and school information. Ang unang pangutana nga pangayoon ini mao ang school year. Obviously, ang maong school year mao ang school year 2021 to 2022. Ituplok lang ninyo ang lingin kilid sa school year 2021 to 2022. Para mahibalaan ninyo nga insakto inyong pagtuplok, naamoy makita nga violet na lingin. Sunod, check the appropriate boxes only. Kini nagpangayo kung kamo or ang inyong bata with LRN or no LRN. Kung ang inyong bata with LRN, i-check lang ang maong box. Apan, kung ang inyong bata no LRN, i-check ang maong box. Hinumdumi sa number 2, usa lang ka box ang inyong pilian. Next, ikatulong pangutana, balik-aral. Kani nagpangutana kung ang inyong bata balik-aral ba sa kinder o sa grade 1. Kung yes ang inyong tubag, tuplo ka lang ang lingin tupad sa yes. Sa mag-usab, may balaan ninyong natuplok ninyo og tarong kay aduna mo'y makita nga violet na lingin sulod sa circle. Apan kung dili balik-aral ang inyong anak, ari lang kamo tuplok sa lingin tupad sa no. Sunod na pangutana, grade to enroll. Kung nakita ninyo adunay kahon nga naay choose nga word, ituplok lang ninyo ang down arrow ug adunay duha ka pilianan kapoy mahimo ninyong pilian. Kung kinder inyong anak, ituplok lang ang kinder. Apan, kung grade 1 ang inyong anak o umaabot na grade 1, ituplok ang grade 1. Sunod nga parte sa maong early registration form, mao ang student information. Kani nagpangayo sa mga impormasyon sa inyong bata. Unang pangutana, ang PSA birth certificate number. Ang PSA birth certificate number anaa sa
kinababwan sa inyong tuo makita ang PSA birth certificate number. Ug mao kana ang inyong itamla diini. Ayaw kabalaka kung kamo naglibog kung asa pangitaon ang PSA birth certificate number, ipakita na po sa sunod nga parte niining video assistance kung asa ninyo makita ang maong certificate number. Ikaduhang pangutana, learner reference number. Ang learner reference number, makita kini sa report card sa inyong bata. Sa pag-usab, kung kamo maglibo kung asan kining pangitaon, ayaw kabalaka kay ako gihapong ipakita sa sunod nga video sa akong video assistance kung asa kini makita ang learner reference number sa report card sa inyong bata. Sunod nga pangutana, last name or family name sa bata. Itamla o i-type lang kini diani. Sunod nga pangutana, first name o unang pangalan sa bata. Mga higala kong ginikanan, kung ang inyong anak adunay duha o tulo ka pangalan, ipalihog lang ko og kompleto pag-type niini sa blank. Sunod nga pangutana, middle name. Sa kaning partiha, kung ang inyong anak walay middle name, mahimura ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, extension name, if applicable. Unsa man ang kining extension name? Kung ang inyong anak adunay the third, the fourth, the second, junior, senior, o uban pa. Apan kung wala man ganing extension name ang inyong bata, mahimura gihapon ninyong i-skip. Sunod nga pangutana, date of birth. Ang pag-entrada ninyo ani, simple lang. Ituplok lang ninyo ang gamayng icon sa usa ka kalendaryo ug pilia ang insaktong tuig sa inyong anak. Kung ibutang ta ang inyong anak naa sa 2014, so pilia lang ang 2014 na tuig. Ug karon pilia na pud ang buwan nga natawhan sa inyong anak, ibutang tag Abril. Ug karon pilia ang maong adlaw sa natawhan sa inyong anak, ibutang tag 9. So sa maong pagpili ninyo, makita na diani ang insakto nga date of birth sa inyong bata. Sunod nga pangutana, age. Pila man ang edad sa inyong bata? Ibutang lang sa blank ang maong tubag. Sunod nga pangutana, gender. Sa mag-usab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok lang ang arrow down ug adunay duha ka pilianan. Kini mao ang male ug female. Kung lalaki ang inyong anak, pilia lang ang male. Apan, kung babae ang inyong anak, pilia lang ang female.
Sunod nga pangutana. Belong to indigenous people or IP community or indigenous cultural community. Kini nga pangutana nagapangutana kung kamo o ang imong anak kauban ba sa usa ka indigenous peoples. Kung moingon tag indigenous peoples, nasakop mo o nalangkob mo sa usa ka tribo, kung yes, ituplok ang yes. Kung no, ituplok lang ang no. Apan mga higala kong kinikanan, kung yes ang inyong tubag, kinahanglan ninyong itubag ang number 11 nga pangutana. If yes, please specify. Apan kung no ang inyong tubag, mahimo ra ninyong i-skip ang number 11 nga pangutana. Sunod nga pangutana. Mother tongue o lingwaheng natawhan. Sa makausab, aduna mo'y makita nga kahon nga naay pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down o mao kini ang mga tulo ka main languages nga atong perming madunggan diri sa ato dakbayan sa Sugbo. Bisaya, Tagalog, English. Kung ang natawhan sa inyong bata mao ang lingwaheng Bisaya, pilia ang Bisaya. Apan kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang Tagalog, pilia ang Tagalog. Ug kung ang natawhan nga lingwahe sa inyong bata mao ang English, pilia lang ang English. Sunod nga pangutana. Religion. Unsa man ang relihiyon nga inyong sakupan? Roman Catholic, Christian, o Muslim? Ituplok lang o i-check ang box kung asa ang moaplikar kaninyo. Ang sunod nga parte sa atong early registration form mao ang address. Unang pangutana, house number. Unsa man ang house number sa inyong panimalay? I-entrada lang sa blank. Sunod nga pangutana, barangay. Unsa man mo nga barangay nasak? Itamla o i-type lang ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, city o municipality. I-entrada kung asa mo nga syudad sa Sugbo o city o munisipalidad nasako. Dire lang itamla o i-entrada sa blank. Sunod nga pangutana mao ang probinsya. Sa unsa man mo nga probinsya nasakop sa Sugbo. Itubag o itamla o i-type ang inyong tubag sa blank. Sunod nga pangutana, zip code. Obviously, since kita nasakop sa Pilipinas, ang atong zip code kay automatic 6,000. Ituplok lang ang lingin tupad sa 6,000. Sa pag-usab, may balaan ninyo nga sakto ang inyong pagtuplok kay aduna mo'y makita nga violet nga lingin
sulod sa dako nga linya. Sunod nga parte sa early registration form mao ang parent or guardian information. Unang pangutana, father's name. Ang sequence sa pagsuwat ani mga higala kong ginikanan, unahon nato ang last name, sunod ang first name, ug sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod nga pangutana, contact number. Ang contact number ninyo mahimong telepono o dili ba cellphone number. Siguraduha lang nga insakto ang inyong natamla o na-type na contact number. Kay maura kini ang maong pamaagi para makontak kamo sa inyong kinder o grade 1 teacher. Sunod na pangutana, mother's maiden name. But pasabot ang pangalan sa mama sa iyang pagkadaga. Ang sequence sa pag-usab sa pagsuwat niini, maguna ang last name, sunod ang first name, sunod ang middle initial. Itamla o i-type lang kini sa blank. Sunod na pangutana, ang contact number ni mama or ang contact number sa mama. Sa pag-usab, mahimo lang kining landline number or cellphone number ang inyong itamla o i-type sa blank. Sunod nga parte sa atong early registration form mao ang for returning learners o balik-aral and those who shall transfer or move in. Kani nga parte sa maong early registration form, alang lang kini sa mga namalhin o nibalhin gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampublikong eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Akong balikon, kani nga parte sa maong early registration form, para lang kini sa mga ming transfer gikan sa laing eskwelahan, mapribado man o mapampubliko nga eskwelahan, diri padung sa Labangon Elementary School. Unang pangutana, last grade level completed. Sa pag-usab sa ubos aduna mo'y makita nga kahon nga may pulong nga choose. Ituplok sa pag-usab ang arrow down. Kini nga